Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Maayong piyesta kanatong tanan og Viva Señor Santo Niño. Ang simbahan tibuok Pilipinas naghimo sa ikaduhang Domingo sa ordinaryong panahon nga kapistahan sa Batang Jesus, ang Dios nga nagpakatawo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, kita karon diha sa pagmaya atong gisaulog karon ang pista sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Pinagi sa imahen ni Senyor Santo Niño. O karon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nakakalapas sa kaudako uyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
biyaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhon unta na mga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang atawhanon, ug simbahon na mo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuwa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangopsaw sa kabata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Hordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw.
Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakadakita og dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garote nga nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalang mga butang. Pinagi sa iyang gahom ug palang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluwas mga gahom. Ituman niya ang iyang mga san sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Daay kang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog ug guni diha sa mga alpa. Bulhutang mga trumpeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo, ang atong Hari.
kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kag Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mamawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang hilabihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. Naghangyo ako sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako, nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom, nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna, ang mga tinunan nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngonin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sutihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atuwa kanunay sa tubangan sa akong Amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. As you all know, daghan karon ang mga devotos nga nagpundok dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug ilabi na didto sa Basilica del Santo Niño tungod sa ilang pagtahod ug pagsangpit kang Senyor Santo Niño. And I extend to you and to our
as goers online, atong fiesta greetings from the Augustinian Fathers dito sa Basilica de Santo Niño de Cebu, who since 1565 have been the caretakers of the miraculous image of Senyor Santo Niño. Ugalang sa mga OFWs, mga masakiton, ug sa atong mga kaigsuunan nga makasimba na lamang pinaagi ni ining maanindot nga apostolado sa mga Pauline Sisters, kita mosangpit karon, Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Maigsunon, di sa Pilipinas karon, mas dali na matingala ta kung adunay Katoliko nga wala makaila ang Santo Niño. Gani pipila sa akong mga nakauban sa seminaryo, in their discernment, they can attribute it to the Santo Niño. They can attribute it to the small images of the Santo Niño nagihatag sa ilaha sa diyang bata pa sila. O kitang tanan usab, malipayon nga nagadangop kaniya karon nga matanaw sa iyang malumo nga mata ug matamis nga pahiyom ug nga magwarawara sa atong mga kamot isip pagtahod. Apan unsa kahay buot ipahinumdom ni Senyor Santo Niño kanato karon nga kita nagsadya sa pagpamalandong sa iyang santos nga pagkabata. Karong tuiga, ang gihatag nga tema sa Makaparing Agustino dito sa Basilica mao ang In Santo Niño We Are One. In Santo Niño We Are One. Ang muning gihiuyon sa motto sa atong bag-ong Santo Papa nga among kaigsuunan nga Agustino, si Pope Leo XIV. Kaya ang iyang papal motto gikan sa mga gisulat ni San Agustin sa Latin, in illo uno unum. O sa ato pa, in the one Christ we are one. Diha sa usa ka Kristo kita nagkahiusa. Ug pinaagi sa atong tema karon nga in Santo Niño we are one. Hidapit kitang tanan sa pagpamalandong sa atong panaghiusa diha kang Kristo isip hiniusang simbahan. And we are called today to join together in celebrating the Feast of the Santo Niño, not simply through revelry or dancing, or that we become united because of a certain stance in politics or ideology or economics, but rather that we root and find meaning in our celebration in the one Christ. Kita gidapit sa pagkagiusa diha kang Kristo tungod lamang kay siya mismo ang rason nga ang Ginoong Hesukristo buot makigiusa ug makiguban kanato. Here lies our unity as Christians and as devotees. Atong gitubag ang tawag nga mahiusa diha kang Kristo kay si Kristo makigiusa kanato. Kini ang gipadayag sa unang pagbasa, ang kabubuton sa Dios nga iyang ipadanag ang iyang kahayag ug ipaambit ang iyang kadait. Pinaagi sa iyang pakigdait kanato isip usa ka bata. Usa ka bata nga nagmando kanato diha sa katarong ug sa gugma. Ug diha sa maong katarong ug gugma, kita usab gidapit sa pagpuyo diha sa atong pagkakristohanon. Diha sa atong ikaduhang pagbasa aron atong mapamatud-an ang atong panagiusa ug paglaom isip devotos ni Senyor Santo Niño. Ang gani maigsuon, bisan pa nga muingon kita nga karon, connected ta karon tungod sa paglambuan sa teknolohiya, labi karon sa atong pagsimba in social media, makita gihapon nato nga nagkadako usab ang mga liki nga atong mahimo tungod sa nagkalain-lain nato mga prioridad, mga pagsabot, mga ideolohiya o mga bakak o fake news na atong gipasagdan lang in the name of free speech and monetization. Dagang mga relasyon usab ang nagkaliki, nagkasamot, nangaguba, mas gilanog pas linog, mas makalumos pas lunok, tungod sa kagahi sa atong kasing-kasing ug ulo. Tungod kay di kita ganahan, mulingi, diha sa mga panginahanglan sa atong mga kaigsuunan. Tugon niini sa atong ebanghelyo karon, ipahimagno kita sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagkamapayubsanon, pagkamasaligon, ug pagkamasinugtanon sa usa ka bata. Aron makita natong tanan, pag-usab ang atong dakong pagsalig sa Dios
ug ang atong panaginig suunay, tungod kay kita mang tanan, mga anak ta sa Dios. Timan ni nato, anak kita sa Dios. Whether we strive to be faithful in Him, or we willingly act like black sheep. Apan pananggihapon kita sa Dios, bisan pa sa kagahi, sa atong ulo ug kasing-kasing. Ug tungod kay maanak man kita sa Dios, buot kitang pahimangnuan ni Senyor Santo Niño, na kita magpadayon sa pag-usab sa atong kaugalingon, aron kita mahiuyon usab sa iyang kabubuton. For as much as we want to express our joy in our celebration of the Santo Niño, in our shouts of Pit Señor, the Señor Santo Niño would be happier when our hearts are joyfully aligned with the will of our Heavenly Father, and which is more necessary than simply aligning the themes of each year's fiesta. No? Aron kita mapaduol ta sa atong Ginoo. Di lang mapaduol ang tema sa atong selebrasyon. Ug diha, kita magpabilin nga malipayon at ubangan sa Dios atong Amahan. Sama sa pagsalig sa usa ka bata, ilabi na tungod kay kita, ihiusa isip mga anak, diya sayang bugtong anak, walay lain, di atong Ginoong Jesucristo. Mao nga sa pagpadayon nato, niini atong selebrasyon, niini atong sakripisyo sa pagpasalamat sa Dios, sa atong pagtuo, na nagikan, pinaagi sa pahiyom ni Senyor Santo Niño. Pangayoon nato makausab ang Senyor, nga makakaton kita pag-usab sa kahalangdon, dili lamang sa usa ka bata, kundi sa pagsalig sa Dios, sama sa pagsalig sa usa ka bata kadto sa iyang ginikanan. Aron isip kita nga maanak sa Dios, kita usab magkahiusa diha sa usa nato nga langit nung Amahan. Ug nga magpuyo kita nga marinawon ug mahigugmaon, isip Pilipinhon o Kristohanon, tinabangan sa panigingnan o pagigugma sa atong Ginoo Jesucristo, diin kita nagkahiusa. Ug panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Señor Santo Niño, diha kanimo kami nagkahiusa, kaluy-i kami. Ato karong ipahayag ang ato pagtuo diha sa pagingon, nagatuo ako sa Dios, nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Virhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi. Ang Dios nagpakatawo, kay buot man siyang makig-uban kanato. Tinasig sa maong kamatuuran, masaligon kitang mupadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Amahan. Ug moingon kita, Señor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan mahimong kahayag ug bahandi sa tanan, nga mituo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag sa kahayag alang sa ubang mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nabutaan sa bahandi niining kalibutan,
makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga kabatan-unan, malipay nga mga lagad kang Kristo sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa tunhayng himaya ug kalipay, uban kang Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Amahan, papasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimong ta siya nga kahayag sa among pagpanaw niining kinabuhiya ug giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. O Dios sa mga amahan, uban sa masadya nga makasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, na nahimong usa ka namo. Himo ang kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasigudi ka namo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi sa ngalan ni Jesus sa among Ginoo. Ang
ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pagiladihan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhiniya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganhas sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini wawang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kadis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pakabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos ang nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay ikaw nga daygon ug amay ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. O busa, mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Kini maong kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo di ako ang ayong palawat kanino, palipumulong mo lamang mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos nga Ekaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen,
Mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubos sa panuwigon kaala mo grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, pagampo kita. Nangitong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na hiusak sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Mabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Albert Benedict Suliman, OSA, Secretary, Order of St. Augustine, Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, sa atong choir Kanta Sugbo Choral, og sa prayer group gikan sa St. Francis Assisi Chapel, Sambag 2, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas og uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos! Viva Hit Señor! Viva Hit Señor! Señor, himayaon ka Diyos. Señor, pagadayon ka Diyos. Señor, pasaylua kami. Señor, iyahi kami. Señor, kaluyi kami. Señor, panalipti kami.
ginikanan kini. Senyor sa lulog lola kini. Senyor sa mga anak kini. Senyor sa special children kini. Senyor sa maayong relasyon kini. Senyor sa masakiton kini. Senyor sa kabasko kini. Senyor sa klasa sa gugma kini. Senyor sa grasya kini. Senyor sa kalimay kini. Senyor sa problema kini. Senyor sa OFWs kini. Senyor sa nagserbisyo kini. Senyor sa students kini. Senyor sa negosyante kini. Senyor sa prisoners kini. Senyor sa kalinaw kini. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Mayong Domingo kanatong tanan. Viva